Okay, mga igsoon nga nagtanaw ning video na pod, no? Atong tubago na pod ang response, no, sa usa ka INC defender nga si Latigo Umandam. Okay, ako ning amigo, dugay naming amigo anay, no, si Latigo Umandam, alias lang na niya, no, dili gyud na tinuod ngalan niya. Dili lang pod nato siya hinganlan yun siyang tinuod ngalan kay nagrespeto ta niya kay amigo sab mi, no. Pero kining among pagtubag-tubag, bunga ni sa among paghigugma sa among tagsa-tagsa kapagtuo, no. Si Latigo Umandam usa ka INC defender, okay, so natural lang niya nga mo laban o mo depensa gyud siya sa gituhuan niya nga mao'y tinuod nga relihiyon, no, ang Iglesia ni Cristo nga milutaw ni adtong 1914 dinhi sa Pilipinas. Ako naman, no, si Veritas 899, okay, kanang Veritas mo na akong kanang radio call, then kanang 899 mga ihap na siya sa akong full name. Okay, Silbert Adriatico Dondoyano nga akong full name. Ako rin nang giihap ng pila ka litra ng Silbert. Okay, 8 man na, dayon kanang Adriatico nga middle name 9, then ang akong family name Dondoyano. So 9 po na mo ng 899. So Veritas 899 ang akong screen name. Okay, akong gisumpayan lag numero kay sa akong nahibawan sa Catholic Answers Forum, no, sa US. Nagdaghan man pud gagamit ana nga call sign kanang Veritas to make my identity. Akong pagpakita pud sa akong identity mo nang akong ibutag description nga 899, Veritas 899, para maklaro nga basta kana inyong makita nga sign o call o alias Veritas 899, wanay laing ipasabot ana si Silbert Dondoyano Senior. Okay, usa ka Katoliko nga dipensor, no, dipensor sa pagtuo. So mo diretso ta na ato mangi kanang taas ang background. Okay, sige lang. Atong paminawon sa si Latigo Umandam, akong amigo sa INC, og atong tubagon ning iyang pamahayag pod karon aning video. Good morning mga mahal naming mga viewers, mga kaibigan. Naimuot ko ani ako ang amigo nga dipensor Katoliko ba, no? Sa pagsisikap niyang matakpan at may depensa ang maling aral ng simbahang Katoliko, di bali nabaluktotin niya ang mismong aklat nila. Guys, mayroon kaming ipaparinig sa inyo, no? Bago natin bigyan ng reaksyon ang kanyang sinasabi, ipaparinig muna namin sa inyo ang kanyang reaksyon doon po sa aklat nila na ginamit natin at kung paano po niya binaluktot, paano po niya inunawa yung aklat nila mismo. Pagkatapos nating basahin ang kanilang aklat, ito po ang naging reaksyon niya. Ayan, kumunot ang noo ng mga dipensor. Hindi gayon sa simula. Oo, nasaksihan ng mga alagad ang mga kahangahangang gawa ni Jesus. Naririnig nila ang kanyang pambihirang aral. Naranasan niya ang kanyang walang katulad na pagiging malapit sa Diyos. Ngunit, hindi nila iniisip kailanman na si Jesus ay Diyos. Ayan, malinaw pa sa sikat ng araw ang sinabi ng Okay, natanawa o asa siya ng limbong atong pagpahayag. Nang limbong daw ko, mga mahal naming kababayan, sa Tagalog pa, dangdaya daw ko sa aking pahayag. Unang-una, nagbabasa lang ako doon sa aklat nila, no? Hindi tayo nang daya kasi binasa lang natin yung aklat nila. So guys, okay, ato sang i-post, no. Akong gihisgutan mo ko atong akong komento sa una niyang sa lain niyang video nga sa pagbasa niya sa referensya, iyang gi-connect mangod
iya mangong gipasabot nga naghisgot og alagad o nga iyang gipasabot nga apil ang mga apostol ato nga wala mutuo nga Dios si Kristo. Kay katong referensyang iyang gibasa god gihisgot og kanang sa sinugdanan nga dili ingon ato, no? Kay awahin naman kuno ng pagtuo nga si Kristo Dios. Sa una kuno kining dili ingon ana. Sa ato pa sa una gyud wala gyud ng pagtuo nga kana bang Dios si Kristo. Okay. Yan, naghisgot manggog alagad tong ga pahayag sa mga libro. Mao na nga moingon kay alagad sabto na dayon nga apil tong mga apostol. Okay. Now mo biya na nga akong iklaro ninyo. Okay. Tinuod man na nga niadtong panahon na naagi wala mutuo nga si Kristo Dios sama ato mga Hudyo. Klaro mo na sa Biblia pero wa gyud mabasa sa Biblia, no, nga ang mga apostol wala mutuo nga si Kristo Dios. Now ibutang ta lang naa siguro'y mga alagad inunta lang nga mga Kristiyano sa maong panahon nga nagduda pa kaha or wa pa mutuo kay siguro kulang pa sila kahibalo o unsa diha, no? So siguro na ay mga ingonana nga dunay kulang pa ang ilang nasayran kay niadtong panahon na kung may hisgot tag unang siglo wala pa biyay compilation sa New Testament. Sa unang siglo mao pa biyay pagsulat-sulat sa mga magsusulat sa New Testament. Wa pa gyud kana bang gather o ma-canonize nga gitapok den gideklarar kay awahin naman na mag-canonize pagtapok sa simbahang Katoliko sa maong mga libro. So pauna dayon siguro sa sinugdan natural ra pud siguro na nga sigurong dunay mga yunana ug mo siguro gipasabot atong suwat atong libro nga iyang gibasa. Pero nahibulong lang ko ba kay nganong gihimo niya atong basihan sa ilang baruganan nga dili Dios si Kristo nga ako man yun nang nahibaw-an ng baruganan sa Iglesia ni Kristo nga Bible alone man na sila, sula eskriptura. Buti pasabot nga ang ilang basihanan sa pagtuo, Biblia ra gyud. Unya, gigamit niya sa pagpamatuod nga dili Dios si Kristo ang testimonyo sa laing magsusulat o magtutudlo nga kadtong nagpadayag sa maong sinulat nga amo kunong libro. Ibutang tag amo tong libro nganong iya man tong himuong basihan. Unya dili pa gyud mainsakto pag kunik-kunik kay pag-ingon og alagad sabto naman dayon nga apil ang mga apostol. Pwede gali nato sabton pod nga bisan katong mga Hudyo gali sa una alagad pod sila sa kanang daang tinuuhan. So og unsay gipasabot atong katong writer atong among libro nga iyang gikutlo kadto bakhang mga Hudyo o pananglit lang atong sakyan siya nga apil ang mga apostol. Ako man siyang pangutan-on ganina sa iyang video nag-comment man ko. Ako siyang gipangutan nga og apil ang mga apostol anang gipasabot atong librong Katoliko nga wa magtuo ang mga apostol sa pagka-Dios ni Kristo. Okay. Now kinsa mga apostolisa ang nagtuo nga dili Dios si Kristo. Wala man pud siya gihatag na akong bersikulo. Wa gyud siya gihatag nga bersikulo. So pananglit og ako sakyan na to ba? Pananglit ba nga ang gipasabot sa maong libro og pare manggaling tungtuan, okay? Wala kay nako maklaro kay iya ra man tong diri sa akong video di kay nako maklaro. Okay. Ang iyang kuan kay gamay ra pud ning player nako. Mapare man to o dili katong gasuwat sa maong libro ato kunong sulayan ba nga bisag wa pa nato mahiling gyud ayo kay wa man ko kabasa ato. Okay. Gani kung naa siya libro ato, pwede gani siguro hangyoon ako siya kung nagtanaw siya ani nga
pwede ko makahulam atong libro ha, no? Kaya wa ko atong libro ha, kaya akong basahon. Okay, mas kung mo comment gud ta, mo hatag tag komento sa usa ka basahon, dili siya matawag og objective kung wa ta kabasa sa mga libro. So kung motubag ta nga wa ta kabasa, mahimong subjective ang atong tubag. So patunong-tunong lang, dili kay ta ka target, no? Pero bisag wa ko kabasa ato, bisag subjective ra ang akong sistema sa pagtubag, ato pong gisiguro nga kanang logical ra puta, okay? So pananglit og ang katong basahong Katoliko nga iyang gipasabot, pananglit kung ang writer ato iyang gipasabot nga apil ang mga apostol. Now ang pangutana diha, mao ba na gitudlo sa Katoliko nga magisterium opisyal? Kung ang magisterium sa Katoliko mao na gitudlo nga hasta ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios, yang ano mangga mao man ay pagtulunan sa Katoliko, di ba? Og maingon siya kay giusog man. Okay, now katong unang mga video nga pagkomento nako, ako man yung giklaro gyud ninyo, no? Katong ilang allegation nga nagsugod ng pagtulunan nga si Kristo Dios niadto mang konsilyo sa Nicea, dili na tinuod kay kadtong mga gipangbasa na kong quotation sa mga church fathers before sa Council of Nicea. Klaro kaayo mga church fathers. Kinsa man itong mga church fathers, katong mga direct your disciples sa mga apostol, like Bishop Ignatius of Antioch, third Bishop of Antioch, okay, disciple of John, si Ignatius of Antioch, nagtuog yun nga Diyos si Kristo. Si Polycarp, mao gihapon si Irenaeus nga disipulo ni Polycarp. Puro sila gatuo nga Diyos si Kristo. Niya, wala pa Council of Nicea, na sila gatuo. So, dili tinuod nga dito nagsugod ng pagtuo nga Diyos si Kristo. Okay. So, mao na. So, dayon kung muingon putag mga sulat nga basahon, dili man po na bisan pagali siguro pug naabay pahari ba nga magtudlo mahayag siya unya ang iyang ipahayag dili pud official stand sa Catholic Church. Kung pananglit mo to iyang gipasabot nga ang apil ang mga apostol ato, okay, so but pasabot iyang gisupak ang stand gyud nga official sa simbahang Katoliko. Di ba? Okay naman na sa Apostles' Creed, ilitok man yun ang atong pagtuo, no? So mao na, pananglit, bisan ako gani, si ifdi ko, magtudlo ko, ako nga wa na ko ibase sa among official teaching, nya himuon din na niyang basihan, kanang ako ang personal nako nga di man na official stand sa Catholic Church. Di ba? Pero, kato, kung dipinsahan ako tong writer ato, wala man po niya gi-specify kung kinsa ang nga mga alagad nga gipasabot niya nga wala magtuo nga Dios si Kristo. Kay kung pananglit iyang giapil pag pasabot ang mga apostol atong mga alagad nga wa magtuo nga Dios si Kristo. Okay, mao nang ato dayong pangitaan og bersikulo si Latigo Umandam, akong amigo, kung unsang bersikulo sa Biblia kinsang apostola ang wala magtuo nga si Kristo Dios. Wa gyud siya makitaan nga bersikulo. Di gyud siya kahatag na kuha na. Naaman siguro ihatag niya sumpayan og interpretation. No? Sumpayan og interpretation nga ila-ila. Private interpretation. Okay? So, mao na. Wala kay kung atong pamasahon ng mga bersikulos Biblia, klaro man nga Diyos si Kristo. Like John 1:1, Hebrews 1:8, John 1:18. Ako lang subliyon tong sa John 1:18 nga duha ka Greek manuscript nga nagsaysay sa duha. Ang usa ga klaro gyud. Mas una pa gani nga Greek monogenes theos, only Son God or God the Son. Okay. Mao na. Pero ang usa ka Greek dito ra ilang tuhuan, dili nila
dawaton tong monogenes theos, God the Son, di sila mo dawat ana kay supak man sila anang pagka-Dios ni Kristo. Ang ilalang dawaton kadtong wala giplastar nga Dios si Kristo. Pero sakto ra gyapon kadtong monogenes huios but pasabot Dios anak si Kristo sa kadtong monogenes theos, pero sa monogenes huios anak sa Dios. Okay. Kay kung ang rendering sa translation monogenes huios nga si Kristo anak sa Dios, wala man giklaro diha nga Dios ng anak. Sakto ra gyapon na kay anak sa Dios man si Jesus Christ. Pero kung ilang supakon tong monogenes theos nga mas nauna pagaling to sa atong mga pangensusi sa mga Griego nga translation sa Biblia, mas karaan tong monogenes theos. Nga ilang gi-deny nga moingon sila nga sayop kuno na nga hubad nga wa gani mga committee sa scholar nga nag-ingon nga sayop to gahubad. Dili pud to madeklara sa mga scholar nga sayop to gahubad tungod kay naaman to yung mga basihan daghanan kayong mga bersikulo sa Biblia nga gapasabot nga si Kristo Dios gayon. Gani si Pedro, no, ang una gayong gitahasan ni Kristo sa pagka-universal pastor kanang pagkatinugyanan sa Yahweh sa ingharian sa langit. Gipasabot yun ni Pedro, dili lang litra por litra pero implied lang. Ipasabot lang niya nga Diyos si Kristo pananglit. Usa lang ka bersikulo o nga libro ang sa Juan 21:15 hangtod 17 nakalitok si Pedro nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. Okay. Now, kanang kinaiya sa pagkanasayod sa tanan, kinaiya man as pagka-Dios. Dili mo na kinaiya sa pagkatao. Kay kung kinaiya sa pagkatao lang, si Kristo iya na nang gipakita nga sa iyang kinaiya sa pagkatao, nga katong iyang gipasundayag ang iyang kinaiya sa pagkatao, kay Dios man siya og tao, sa iyang pagkatao, iya man giklaro nga wa siya masayod sa tanan. Di ba? Kinaiya sa pagkatao. Pero nganong si Pedro nagingon man nga si Kristo nasayod sa tanan, kay hibalo si Pedro nga si Kristo dili lang kay tao, Dios nga nagpakatao. Naman tay bersikulo ana, Dios nga nagpakatao, Juan 1:1. Kinsa man tong pulong rito nga nagpakatao nga Dios pud kuno, Juan 1:1. Klaro man nga si Kristo man na. So mao na nga sa Biblia klaro kay na, pero lubagon inoon naman sa Biblia na may manunuis gyud, di ba isgutan na ni Pablo nga naay mga manuyhakaw nga magtuis sa kabaturan. Gani no na dungog magyud ninyo ang iyang video nga balihon ta niya, di ba? So mao na nga kining atong tiwason hinahinay ning iyang video, kay iya aron mahibaw-an gyud ninyo nga iya yung i-connect pa nga kining alagad din nga gisgutan sa basahon Katoliko nga apil kuno ang mga apostol ana nga wa magtuo nga si Kristo kining Dios. Okay, bisag wala giklaro anang basahon na iya yung ipasabot nga apil kuno. Okay. Now, bisan pag i-grant na to nga ang ipasabot sa maong writer sa maong basahong Katoliko, gi-appeal niya ang mga apostol, pero wa man siya ebidensya na. Iya ra tong kaugalingong panaghap. Di ba? Ug asa man siya gikan na to, ug naa pa po ko, ako siyang pangutanon kung iya magaling i-appeal ang mga apostol ato, mangutana dyan ko, pananglit og pare ito, ako yung pangutanon, unsa may imong ibasihan anang imong kubinto. Di ba? Okay, sa atong doktrina, klaro mo na, no? Nga naamang yun sa Biblia ng pagka-Diyos ni Kristo. Kaya anong nakaingon mo ka na, nga anong i-appeal man yung mga apostol. Pero, kung ako pong dipinsahan itong writer, wala man po niya giklaro dito appeal itong mga apostol. Di ba? Kaya kung mingon siya appeal ang mga apostol, mangita man yung bersikulo, kinsa mga apostolisa nga wa magtuo nga si Kristo Diyos. Di siya makapakita. Kaya wa man yun na. Bisag kini akong amigo, di siya kapakitag bersikulo nga ang mga apostol wa magtuo nga si Kristo Dios. Bali baliho na ang Biblia.
bisan pag i-apil atong Old Testament, gikan Henesis taman Revelation, wa gyud mabasa nga si Kristo dili Dios. Asa man nato mabasa nga dili Dios si Kristo naas pasugo magasin. Okay, munang makaingon ko nga Bible alone man ta sila, pero ngano man nga ang ila ganing ipabasa sa mga tao, dili man Bible pasugo magasin man, di ba? Tungod kay naay gitudlo nila nga wala sa Bible na pasugo, para sa anang pag-ingon nga si Felix Manalo sugo og anghel dayon si Kristo dili Dios, wala man sa Biblia, di ba? Kanang si Felix Manalo sugo og anghel, wala na sa Biblia. Kana pong pag-ingon nga kanang interpretation nga dili Dios si Kristo, wala na sa Biblia. Asa na mabasa? Sa pasugo. So kung mubasa mo pasugo og mutuo mo atong unsay gipanulat dito, so mo na nga mag-iglesia ni Kristo Manalo gyud mo, no? Pero wa ninyo hula-huna nga gisupak ra pod sa baruganan sa iglesia ni Kristo kanang ilang doktrina nga Bible alone. Ngano man kay naa man di sila gitudlo nga wala sa Biblia nga naa sa pasugo. Now, ang Katoliko, kung dunay pangkutloon ang Katoliko nga laing mga libro, okay ra ang Katoliko kay dili man Bible alone ang Katoliko, wa man nga doktrina ang Katoliko og Bible alone. Kay sa Katoliko nga basihanan, kung wa sa Biblia na sa apostolic tradition, kung katong wa na masulat nga mga kamatuoran, unya ang ikatulo kinahanglan nakabase sa magisterium, bot pasabot mga authorities, kinsa may authorities aning pagtudlo kadtong mga sumusunod sa mga apostol. Kinsa man ang sumusunod sa mga apostol according to history, mga obispo. Sample, kinsa may direct successor nga naa gyud sa Katoliko, successor sa mga apostol. Naay duha lang atong matumbok ninyo: si Ignacio, disipulo ni Apostol Juan; si Polycarp, disipulo gihapon ni Apostol Juan. Puros man ang mga obispo, di ba? So naa sa mga obispo nga Katoliko ang authority sa pagpanudlo. So diri ta maminaw kung unsa man ang ilang baruganan, di ba? So sila maklaro nato wala sila authority nga mo tudlo gani. Kung atong kuha base itong giingon ni San Pablo sa Roma 15:16 nga unsa man kuno pagtudlo kung wala gipadala, buti pa sabot wala gi-authorize. Nya kinsa man ang unang gi-authorize ni Kristo? Mga apostol. Juan 20:19-23. Ang mga apostol may unang gi-authorize ni Kristo sa pagpanudlo. Unya unsao man po nila paghatag og authority sa ilang mga successor o mga sumusunod pinaagi sa laying of hands of ordination na karon sumala sa history. Kinsa mang ordination nga nasumpay gyud sa paghatag og authority ni Kristo sa mga apostol. Roman Catholic Church, kay bisan ng Pasugo Magazine gaingon ana nga only the Catholic Church could trace their origin from the time of the apostles. Una ay pasugo mo kuha na mo sana kining mo connect. Lain po itong ka Pedrito Palacio. Pero katong nalimot ko, pangitaon pa nako akong clippings ato katong hingangkon si gyud sila. Dili kay si Pedrito Palacio ray nagpahayag. Lain nilang pasugo, nag-ingon gyud nga there is no question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace her origin from the time of the apostles. Catholic Church ra kuno may makatrace iyang origin from the time of the apostles. Sa to pa sila di sila mag-connect. Di man gid sila mag-connect kay 1914 ra man nagasugod ilang grupo. Pero ang Katoliko giangkon gyud nila nga mao ni nasumpay sa Iglesia ni Cristo, no? Nga gitukod ni Cristo. No? Ang Iglesia ni Cristo kuno became the Roman Catholic Church. Okay, nahimong Romano Katoliko. So naa din ang authority sa kining pagpanudlo. Di ba? So ang Katoliko nga baruganan mao gyud ato kinibang tuhuan. So mao na atong ipadayon ning iyang kinibang pamahayag. Then kung doon natay komento ato pong komentuhan. Patuloy muna natin ang pakinggan ang sinabi. Ang katong iyang gisulat gibasa, iklaro nga Dios gyud si Kristo, pero sa sumpay gisgutan mo gutong sa una. Sa sinugdanan gud sa atong pagsabot ana kung tan-aw nato ang Biblia, kinsa man tong wala mo tuo nga Dios si Kristo.
katong mga Hudiyo nga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Guys, no, yung binasa ko daw, kato kuno akong ibasa, iklaro yung kuno nga Diyos kuno si Kristo. Unya, na ako no'y sumpay dito, nga ang iyang pagsabot atong sumpay, yung kanyang pagkaunawa, pagkakaintindi, kay gihisgutan ko no sa una, kanto ko nung gihisgutan kanto nga dili mo tuog Diyos si Kristo, kanto ko nung mga Hudiyo, nga dili mo tuog Diyos si Kristo, mo kuno to'y Okay, sa ato, ako sang i-post, no? Na ako'y ebidensya, ana, basahan ninyo ang Juan 10. Na diha, mabasa na to, nga dunay mga Hudiyo nga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Pero katong iyang basahon, naghisgot to og alagad. So, moto, kung pananglit to, giapil ang mga apostol atong mga alagad nga gipasabot sa maong basahon nga wa mo tuo nga si Kristo Dios, mangutana rin ko, kinsa mga apostolisa ang wala magtuo nga si Kristo Dios? Di man sila kahatagan na. So muna nga kung kanang na atong gani nindot uta lagi kung nabasa gyud ako tibuok ng libro ha. O na nga amigo nako, okay, latigo padang litog na ka ng libro ha. Pwede ko makausulan na. Okay. Or bisag ko lang siguro bisag kanang si Rocky lang ko. O ipotocopy lang mga bisag kanang tulo ka pages lang o before ana ba nga page dayon sa saluyo kay para mahimong objective ang akong tubag kay kini akong tubag ron subjective man no bana lang patunong-tunong lang. Okay, lami man to yung objective kay sigurado man gyud. Okay, so mao na nga kung pananglit og ang gipasabot atong writer kung pare manggaling ang gasuwat ato, ako ding pangutan-on to nga pare, Dre, asa man nimo na basihe? Kinsa mga apostolisa ang imong gipasabot nga wa magtuo nga si Kristo Dios kay atong uting kayo na. Di ba? Ako lang banggi kahibugnan, pero di naman ay kahibugnan kay wa man gyud sila laing yung daganan kung dipinsa sila na. Kay bisag nagtudlo sila Bible alone, mapursigir man gyud sila pangutlo og laing libro. Kung dili nila kaya gubo ng pagtuo nga si Kristo Dios, pinaagi lang si Biblia. Diha gani nato makita mga igsuon nga di gyud ay kabarog ng Bible alone. Ano man? Kay mukot kinahanglan pa man gyud mukutlo og basahon librong Katoliko nga kanang kung wala dito sa Biblia sa to pa dili na inspired. Nganong mo imuon man yan ang basihan ng pamulong pare o librong Katoliko nga di man inspired, ang inspired Bible man. Di ba? Kung magsuwat ang usa ka pare dili na inspired tungod kay di man na Biblia. Now, hinoon siguro na ay makorek sa iyang gisaysay, mahimo pong masayop siya. Kay dili man na Bible. Di ba? Para sa lagon namo mga CFD, kung manudlo mi o wala dito sa among official teaching, so but pasabot dili na dili na binding kay di man na official. So dili but sabton nga kung pare ang gasulti ana bisan pagalig Santo Papa. Kung ang Santo Papa magtudlo og iya ra dili ibase sa faith and morals, official teaching sa simbahan, pwede siya masayop diha. Di ba? Katong basahong Katoliko nga enggep sabot pananglit og kuan to, pare to. Pangutan-on man din ako tong pareya. Dre, kung giapil nimo ang mga apostol ato, katong mga alagad nga imong gipasabot nga wa magtuo nga Dios si Kristo, unsa may imong gibasihan ana? Kay wala man na sa atong official teaching. Di ba? So mao na. Pero mao na lagi mas ma-objective yun kung na atong writer akong pangutan-on. Dayon kung di man galing ako siya mapangutana, bisag makabasa lang ko anang libro ha. Kay basig tuwa dito sa laing page makita na to og unsay iyang gipasabot. Di ba? Kay kung mubasa gyud tag Biblia, di man kita kabasa nga dili Dios si Kristo. Sa pasugo magasin ra to na mabasa. Ato sa ning ipadayon. Isgutan dito sumala sa atong gibasa. So tanawon daw nato. No, padayon muna nato, no? Ang iyaang paya. Diba? So katong gipasabot sa gasulat, kung pare ito, iya itong gisaysay katong sa una. Sa simula, nga apay, wala mo tuo. Awan ninyo mga higala namo kung giunsa niya paglubag. Kadto kunong gipasabot atong gasulat sa una,
naapa kunoy wala mito. Iya ko nung gisaysay nga sa una naapay wala mito. Wala man giingon sa maong pahayag nga naapay wala mito. Unya ayang ipasabot pagid ganina. Okay, atong i-post no. Na ako'y basihanan ana nga sa una panahon gyud kung basahon nimong Biblia na ang wala mo tuo. Tapi dito kung wala mo dawat ni Kristo. Okay. Yan sa Juan kapitulo 10. Juan kapitulo 10. Basahan ninyo na no nga na ay wa magtuo nga si Kristo Dios katong mga Hudyo gito nga katuwa mo dawat. Okay. So mao na. Pero kana bang ingon nga mga alagad nga wala kanang wa magtuo nga Dios si Kristo kung iyan nang i-connect sa mga apostol mao na akong ipangayo niya atong pagkomento nako kay wa gyud mabasa no nga ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios. Ato sa ning ipadayon Ayan gituis ang mga pahayag sa ilang libro nga kadto kuno tong mga Hudyo. Tanawan ninyo, dili kuno tong mga alagad, mato niya paminawan ninyo. Dili kuno tong mga apostol. Pero huwag mabasa nga ang mga apostol wala mo tuo nga si Kristo Diyos. Wala kuno'y mabasa nga ang mga apostol wala mo tuo nga si Kristo Dios. Basahin natin ulit yung aklat nila. Ito po, makikita nyo sa inyong screen. okay sa di pa na to ipadayon mo barugo ana okay gibasa man gyud ako ng Biblia wa gyud mabasa nga ang mga apostol nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Okay, now ato sa ning kung ano ning yang referensya basig maklaro na nako dinhi kay medyo klaro-klaro na kay ikumpara atong unang video niya. Dahanin natin pagbasa kasi binaluktot niya eh. Sa ating pagtunghay sa mga nasulat na ebanghelyo na alam na nating nailagay sa panitik pagkatapos lamang ng maraming taon ng Kristiyanong pagninilay, hindi may kakaila ang pananalig kay Jesus bilang Diyos. Eto na, hindi gayon sa simula. Malinaw yan ha, hindi gayon sa simula. Oo, nasaksihan ng mga alagad ang mga kahangahangang gawa ni Jesus. Gusto ko munang ipapansin sa iyo bago ituloy natin pagbasa. Sino ang nakasaksi sa mga kahangahangang gawa ni Jesus? Sino? Mga alagad. Aling mga alagad yon? Yung nakasaksi sa kanyang kahangahangang gawa. Tuloy natin. Narinig nila ang kanyang pangbihirang aral. Sino? Sino yung nila? Mga alagad pa rin. Sinong alagad na yon? Yung nakarinig sa aral ni Jesus. Eto, tuloy pa natin. Naranasan nila. Sino ba yung nila? Kanino ba yon? Tumutukoy sa mga alagad pa rin. Alin yung naranasan nila? Ang kanyang walang katulad na pagiging malapit sa Diyos. Eto na. Ngunit, hindi nila. Hindi nila. Kanino yung nila? Sa mga alagad pa rin. Hindi nila iniisip o inisip kailanman na si Jesus ay Diyos. Kanino tumutuko yung hindi nila inisip na si Jesus ay Diyos, mga kaibigan namin? Doon sa mga alagad na nakasaksi, nakaranas, nakakita doon sa ginawa ni Jesus, doon sa pangangaral ni Jesus. Sino ba yon? Hindi ba yon mga apostol? Sabi niyang ating kaibigan na si C.F.D. Silbert, hindi na yun ang mga, wala nang mababasang mga apostol. Naku po, binaluktot mo. Sa Biblia, Okay. O ako siyang pangutanon ana. Kung mga apostol ang gipasabot atong basahon na o kanang basahon ng Katoliko. Okay. Kinsa nga apostol isa ang wala magtuo nga si Kristo Dios. Okay. So mao na no. So gani no mga naminaw ron. Nganong pahimug-atan man gyud niya ng basahoda nga dili man na inspired. Okay. Mao na ipahayag ibutang ta librong Katoliko na. Okay. Now kung mga apostol gyud ang gipasabot ana, ang mga apostol yun ang gipasabot ana, mo na mangutana ko. Di ba? O, di ba? Kay posible man pod nga siguro katong sa panahon nga wa pa sila magtuo. Katong labi na katong kana bang nagduda pa sila ba? Kay mo pay
kanang unsa ni gani opot mohatag kun yung example ha nga dunay mga panahon nga dili pa gyud hingpit nga nasabtan nila si Kristo. Naga ito napamulong si Kristo ana nga naingon siyang di pa mo kasabot ron. Pero maabot ang panahon nga makasabot ra. So pwede gali natong i-subjective pag-speculate nga siguro katong writer nagsuwat ana kay naay mga panahon nga ang mga apostol sa una niagi og mga pagduda para sa atong kining real presence of Jesus Christ in the Eucharist. Di ba? Kadtong niingon si Kristo nga kini mao kong lawas, kini mao kong dugo. Di ba nanglakaw pa sila oh, kay was sila kasabot, di ba? Kay ipakaon ni Kristo yung lawas ug dugo. Nya kay sa pagkasulti ni Kristo literal man gyud. Pero mga protestante mo sabot ana kay simbolo ra man kuno. Di ba? O para sa ato. Pero naingon si Kristo nga natoy bersikulo nga moabot ang panahon nga makasabot ra. So siguro, pwede po siguro na ito, kung nanaon pag-speculate ba nga, ibutang tala nga, apil ang mga apostol ato, na sinugdan, nga, wa sila magtuuan na. Oh, pero ang pangutan na, correct pa to. Oh, kay, niagi man gid sila mga kulang pa ilang nahibawan. Kay, nag-ingon mas Kristo nga, dili pa mo makasabot anak karon. Pero mabot ang panahon nga masabtan ra ninyo. Oh, so sa to pa ang mga apostol po di ay dili din sila automatic bright dayon. Hinahinay pa nag-absorb na mga gitudlo ni Kristo nila magpahinumdom hangtod nga magkaanam gyud sila sabot. Okay, di ba? Pero kini akong mga gipangsay-say ron mga speculation Kay maulag nindot unta gyud og mabasa nako ng libro ha. Okay, kay ma-objective yun ako pagtubag. Kay kinigod pugnit-pugnit lag pila ka kaning words, okay, nya di na to matibuok pagbasa. Di kaya na to matibuok pud pag-contextualize ang maong basahon. Di ba? So, mao na, no? Kay gusto man guna ko mahibaw-an jud og kinsa tong mga alagad nga gipasabot. Di ba? Og unsa pud to nga estado nganong naghuna-huna sila ana. Kay kung basahon nato ang Biblia, klaro man. Klaro man nga Diyos si Kristo. 1:1, Genesis 1:26 nga ang Diyos nag-denote nga dili lang kay usa ka persona. Nya kumudagan po tas formula sa bunyag kung magbunyag kuno kinahanglan litukon ang ngalan sa Dios. Singular sa ngalan. Pero inigbasa sa sumpay kay tuluman ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. So kato po dahil ka ng usa dahil ka Diyos, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Di ba? Klaro mo na sa Biblia nga gipasabot. Di ba? Unya, ang Espiritu Santo, Creator po. Di sa ko kahatag versikulo ron kaya wala ko mahandam. Nga nagpasabot Diyos katong pag-ingon ni Pedro nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. Dili to pagkatao ni Kristo kaysa pagkatao ni Kristo aman sa masayod sa tanan. Oh, pero nganong niingon mas Pedro nga si Kristo sayod sa tanan. Wa nila eng pasabot ana tungod kay nagtuo si Pedro nga dili lang kay tao si Kristo. Dios pod kay nalitok man niya nga si Kristo sayod sa tanan. Di ba? Okay. Mo andala po ni biblical og kanang gitawag og philosophical argument. So both no, pwede day philosophical o biblical. Di ba? So mao na nga so siguro na murag na karon pa nako ni na hunahuna ba og maayo ba nga. So posible pod nga kana bang og dili pa kayo ta kaning nakasabot sa panahon nga di pa kayo ta para siguro na sa eskwelahan magtudlo ng teacher. Then siguro sa pirmero napatay mga question daghan, napatay mga kalibog, wa pa matibuok atong kahibalo. Pero sa dagan na sa pagtudlo sa teacher, mulabay na mga adlaw, matibuok yun imong nahibawan. Di ba? So siguro, mag-speculate ko mo, siguro sabot anang basahon nga sa sinugdan, dili pa inana, but pasabot, wala pa mabuo silang isip na. Di ba? Pero dugay nilang himamat ni Kristo, din nagkaanam og kanang paklaro sa ila ang mga gitudlo ni Kristo na klaro na dayon, di ba? Oh, pero sayop ng ilang gitudlo nga didto ra ga sugod ng pagtuo nga si Kristo Dios sa
konsilyos ni siya, kay katong konsilyos ni siya, pag-affirm raman to, gi-affirm dito, giklaro tungod kinamay ni Supak katong pare nga si Arius. Di ba? Sa laing video nako, kung nakita ninyo sa YouTube, daghan to mga church fathers no, before sa Council of Nicaea nga ituan yun nga Diyos si Kristo. So, mao na, no? Mga igsoon. So, atong ipadayon, hapit naman ni mahuman ng iyang kinig video. Ang nakarinig, nakaranas, nakakita, yung mga alagad ni Jesus, mga apostol yun. No? Kaya, nagtataka lang ako, pilit niyang itanggi na yung mga nakakita, nakaranas at nakarinig, ayon sa kanilang aklat, hindi iniisip na Diyos si Kristo, pero sila pilit nilang baluktutin. Wala naman akong dinagdag, wala akong binago dito, binasa ko lang doon sa kanila mismong Okay, akong balik ko na po, awag makita niya ning video ha. So, kung mga apostol lang ipasabot ato, okay, kinsang apostol isa. Ug unsay ebidensya nga wa magtuo ang mga apostol nga Dios si Kristo. Okay. Nya katupong writer ato kung maistorya pa to nako, ako siyang pangutanon unsay iyang gipasabot ato. Pwede po ta mag-speculate kay wa man ta kabasa lagi gyud tibuok anang libro ha. Pwede po ta mag-ingon siguro sa sinugdan. O nga, wa pa matibuok sa ilang hunahuna nga Dios si Kristo. Posible po na. Kay ang science good sa learning sa tao dili man na automatic nga bright din ka. Sa pagsugod siguro na pay pagduda or doon na pay wa nimo mahibaw nga wa pa matibuok sa imong unahuna nga mao na, pero niabot ang panahon nga natibuok na. Kay kung ang gipasabot gyud atong writer sa mga magsusulat nga mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios, mangutana gyud ko. I-cross-examine man na to. Kinahanglan dili man na kay basta-basta na mag-istorya then mutuo dayon ka. Nya walay basihan. Di ba? Nya nga ko pod akong balikon nga nganong iya man nang pahimug-atan. Mura man ang hinuon nga gi-specialize niya ng statement nga wala man na dito gisulti sa Bible. Di ba? Di ba? Nya mabalik-balik yun ako ng pagpaningil gyud ba nga. Asa naman ang inyong doktrina nga Bible alone? Nga Bible ra inyong basihan sa pagtuo. Mga bersikulo ra unta sa Biblia mo imong himuog basihan anang imong argumento kay Bible alone man mo. Di ba? Nganong kana may imong himuong basihan? Pagkadaghang bersikulo sa Bible kanong kana man nga wala sa Bible. Di ba? Tungod ba kay ingon ka nga kay basahon man inyo man ang libro. Unya og among libro na di mo na inspired. But pasabot posible man ang mainsakto, posible pong masayop. Di ba? Pero wala man pud mag-specify ng paria diha kung pari ng kasuwatan na wa man pud siya ga-specify nga mga apostol na ingon siya mga alagad. O lagi kinsa man mga alagada. Ug unsa nga panahon nga ang mga alagad wa sila magtuo nga Diyos si Kristo. Mao man ako ipangutana. Panalitan apil si Pablo ana. Unsang panahon nga si Pablo wa siya magtuo nga si Kristo Dios. Unsang panahon na? Siguro before siguro ana katong wa pa siya makabig siguro. Di ba po siya alagad, no? Alagad na niya. Unsa man? So, ma-question. Dayon pananglitog maingon ka nga, suwat man na inyo man na. Ato, ang ikaduha po dahil alain pong pag-cross exam na kuha na, okay, official ba? Or personal views lang. Kay, bisan gani ka ng Santo Papa mag-istorya. Kung personal views ra niya, dili man na siya kanang gitawag dogma. Posible man ang masipyat. Kay ang pare, obispo, Santo Papa, magtudlo kung nakabase gud siya sa faith and moral sa simbahang Katoliko. Labi nagdogma, mao na dili gyud na masayop diha. Pero kanang manginana nga mga libro, okay, wala na siya wala na siya kana bang gitawag o kana bang nga
nga di gyud masipyat, no? Gawas kung ang statement na belong siya sa faith and morals nga official teaching sa simbahan. Nya kung maingon po ka nga official na sa simbahang Katoliko ng pagtulunan nga dili Dios si Kristo, dili man na official. So pananglit ko kang pare nagpasabot siya nga wa gyud magtudlo ang mga apostol o wa gyud magtuo ang mga apostol nga Dios si Kristo. So dili na siya official nga stand sa Catholic Church. Pero iyang gibasihan. Unang punto dili Biblia iyang gibasihan. Nasupak na sa ilang doktrina nga Bible alone. Then karon kung iyang himuong basihan na kay at librong Katoliko man na ang pangutan na official teaching ba sa Catholic Church. Kung sakto manggali iyang interpretation nga baruganan na sa mga apostol, nga mga alagad nga wa magtuo nga si Kristo Dios. Dili na teaching sa Catholic Church, di ba? So probably dili po nato gyud exactly tumbok ang maong writer, ang maong pare nga nasayop siya, di po katumbok ana kay wa man pud giklaro niya kinsang mga alagada. Gawas kung maingon siya nga si Pablo, si Juan, si isa pa ng apostol isang iyang iklaro nga wala mo tuo nga si Kristo Dios. Di ba? So either ang pare wa lang siya masabti sa iyang gipamulong kaning mga Iglesia ni Cristo, or na misinterpret siya. So ako dili man ko makaingon pod nga nasayop ang pare, no? Kay wa man pod ma-specify niya nga kinsang alagada. Nga wa magtuo nga si Kristo Dios. Kay kung iya pong iklaro, maitan mo ingon siya nga ang alagad nga si Pablo, ang alagad nga si Juan, ang alagad nga si Pedro wa magtuo nga si Kristo Dios. Sigurado yung sayop yun na siya na ang pare ana kay wa man gyud mabasa pus Biblia nya wa pod magtudlo ang Katoliko nga dili Dios si Kristo, di ba? So mo na nga kung sakto ang pagsabot ni Latigo Umandam sa gisuwat pare, mayon ko nga kanang sakto iyang pagsabot, dili pod nato ma-charge ang pare nga sayop siya. Kaya wa man siya ga-specify, gawas og mag-specify sa kinsang apostolisa. Kay ini cross examine na to. Kung mao na ta nga, padre, mga apostol man mga alagad imong gipasabot ana, asa man kuana, asa man bersikulo sa Biblia nga mo-support ana. Di gyapon pangka gyapon, di ba? Pero sa inabogado pa wa man pud gi-specify pare. Di ba? So, pag ingon niya alagad, kinsa mga alagada? Unsa may proof ana sa Biblia? Di ba? Tungod lang kay alagad, i-connect din nato ang mga apostol. So, granting, i-connect nato sa mga apostol, kinsa nga apostolisa. Mabunggo gyapon. Hindi gyapon ka pasar kung may ebidensya. Di ba? Pero mao lagi kuana kining Paul na daan kay ang ilang baruganan Bible alon sa tupad dito siya mo base sa ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Biblia ra gyud kay Bible alon man sila. Pero anong iya man ang gigamit kay siguro dili niya kaya pamatud-an sa Biblia lang nga dili Dios si Kristo. Mao nang mogamit siya mga basahon nga posible nga mulaban na niya. Kay mura man gyud mulaban na niya kung sakto ang iyang pagsabot nga gipasabot sa pare anang gasuwat anang libroha nga ang mga apostol wa matuo nga si Kristo Dios, di maka-support gyud na nila kay mo man na ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Pero ang pangutana nganong iya man ang basihan. Dili man ang basihanan nila kay di man ang Bible, di ba? Pero dako pa kayong i-cross examine na kay ato man yun ang ikon. Moingon nga ang mga apostol ang gipasabot, ana mga alagad ang gipasabot, mangutana man gyud ko. Unsa may basihanan sa Biblia nga ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios? Nga kung inigbasa na to sa Biblia, balitad may hinoon. Pagkadaghang bersikulo implying nga Dios si Kristo. Daghan pong bersikulo implying nga siya tao. Di ba? Mao na nga Diyos og tao.
Di ba? So atong tiwason aron mahuman na taas na galito. aklat. Mga kababayan, tingnan nyo kung paano nila dinaya ang mga tao. Kahit umamin na yung aklat nila, pilit pa rin baluktutin para lang palitawin na yung aral na si Kristo ay Diyos. Yun Okay na. Umamin kuno ang aklat nga Katoliko nga dili Dios si Kristo, mao man iyang gipasapot. Wa man giingon dito. Di ba? Nag-ingon bang libro nga dili Dios si Kristo? Nagsaysay raman to sa iyang gibasa. Nagsaysay ra to nga sa una, hindi ganon. Sa to pa, na history nga wa na tibuok nga gituhuan ng pagka-Diyos ni Kristo. So, ang kanus di ba? Unya, kung maingon ka nga sa una, kay kulang pa ilang nahibawaan. O, nya, sa to, pag-abot sa panahon, ingon na maghihapon, labi na karon kay klaro na kay mabasa na gyud ang Biblia. Nga klaro man gyud nga Diyos si Kristo. Di ba? So, diha gid siya mga kapan ng mga pulong nga dili inspired kay di man ang Bible. Di ba? So, mura ba og ilang sulayan ta gamiton ang pulong nga dili inspired kay di man ang Bible nga kung malupig tag kanang argumento kung kana may tukion moingon deg apil dita. Ibutang ta pildi may mga sipri kung kanang libroha may gamiton. So napildi dai mi sa dili Biblia gigamit. Di ba? Bisilo ako magkatawa kay magkataunon magid buta. Kay ang gihimong basihan na hinuon ang gigamit naman noon sa pagpamatod ang dili naman noon inspired. Di ba? Basta dili gali inspired na posibleng sayop gyud, di ba? Mao na nga to be sure nga dili mo masayop sa inyong pagbase at tekstos Biblia. Kay Bible alone man mo. Di balig Katoliko mangutlo og laing mga reference kay dili man Bible alone ang Katoliko. Sumaw ni diri. Ang Katoliko mo nagsultis tinuod yun. Kay ang Katoliko kung magtudlo kung dili tanan mabasa sa Biblia kay dili man niya baruganan ng Bible alone. Pero kamo Bible alone man mo kay nagkahiusa man mos protestante nga Bible alone ra gyud kung wala sa Biblia dili tuhuan. Pero ngano yung tuo mo? Ano ni tuo mo nang ingon pare kung sakto inyong pagsabot anang giswats pare. Mo na yung pangutana Latigo Umandam. Bible alone mo. Bible ang inyong basihan. Pero ngano inyong mananggihimong basihan ng gisultis pare diha ng libro nga dili man na inspired kay di man na Bible. Basta dili galing inspired, posibleng masayop, posible ra pong matunong. Di ba? Anong ka naman yung imong basihan? Dili man na basihanan sa inyong pagtuo, kaya ang inyong basihanan Bible raman. Di ba? Okay siguro, Katoliko mo kutloan na, kay dili man Bible alone ang Katoliko. Sumaw ni, sa pagtapos, napaday, ato sang tiwason, ay hata mo, kining muundang. daw ang paniniwala ng mga apostol doon. Samantalang inamin na ng kanilang aklat na hindi iniisip na si Kristo ay Diyos. Kaya yung Okay na. Inamin ko no sa aklat na nga si Kristo hindi Diyos. Wala man giingon dito. Wala giamin. Katong iyang gibasa ganina, naghisgot lang sa una nga naay panahon nga wala magtuo na ibutang ta lang. Ang dunay panahon nga ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios, ibutang ta lang. Granting without admitting. Giingon ba dito sa maong libro? Ug maingo giingon kinsa mga apostolista. Dili matagag ebidensya. Kay wa man sa Biblia. Di ba? Niya, bisag mag-speculate lang ko, bisag basahon ng libro dili yun context sa Biblia. Dili yun context anang basahon nga dili Diyos si Kristo. Kung tinuod ng basahon ng Katoliko, sigurado yun ko. Katoliko kang pare, di magtudlo, yung kang Katoliko nga pagtulunan. Di ba? So, mao na nga, sa kusaog, balibali ng sundo ng kanang iyang gigamit. Una, dili na Biblia. Ikaduha, subject for examination pa po.
Kay kung pananglit ang gipasabot yus pare, apil ang mga apostol ana nga wa magtuo nga Dios si Kristo, kinahanglan i-cross examine na. Di man na kay basta na lang din tuhuan din kay gisulti niya. Pangitaan mo kag ebidensya para sa lagunas korte. Naay akusahan nimo nga nangawat. Pangitaan mo kag ebidensya. Di ba? So karon kay gigamit man nila na, gigamit man ninyo na INC, no? Latigo Umandam nga basihan. Pananglit og sakto inyong interpretation nga gipasabot sa writer nga pare nga ang mga apostol wala magtuo nga si Kristo Dios. Unsay ebidensya na? Di mapursigir gyud mo adto sa Biblia. Unahon na to San Pablo. Unsang bersikuluha nga si San Pablo wa magtuo nga si Kristo Dios. Wa mo yung makita ana. At tutang Juan wala iya gayong gisuwatong pahayag ni Tomas. Yung naingon si Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Ginoo og Dios ko. Then sumpayan ninyo nakuratan. Nga wara bagi mabasa ibutang talang, granting without admitting nakuratan. Pero wala gingon ditong nakuratan. Di ba? Ya, hinumdum ko, pasugo na ko nga, katong una gyud ninyong baruganan ana, wala pa nang nakuratan. Ang una ninyo na ko'y pasugo, pangitaunon pa na ako nga, giingon gyud ninyo sa inyong pasugo nga nasayops Tomas. Pero later on, nakabasa na po kog laing issues pasugo, ninyo nakuratan. Amay una na, siyempre una tong nasayop. Pero siguro, giundangan ninyo ng nasayop, mo nang dito na mos nakuratan. Diba? Kay kung magdebate, malupig magyud mo kay kung ano may mog nasayop sa may inyong authority nga mo ingon nga nasayop Tomas. So giundangan siguro ninyo ng teaching nga nasayop Tomas. So ang inyong gigamit na lang ron kanang nakuratan. Mao lagi ako pang pangitaon to. Mo lagi ning itong mga pasugo na kuha na nako kuantong uban kay kining magbalhin-balhin sa mga butang sa atong pamilya na displays. Wa na ko kabalog asa to. Okay. Pero sigurado digo nga mao na makaingon gay kog dunay usub-usub nga pagtuo. Nila. Kay ang usually madungog na ko ron nga inyong argumento kana raman yung gipalabi ninyo na kuratan. Pero katong pasugo ging una-una pa katong akong clippings giingon ninyo rito na sayop si Tomas. Pero magdebate gali di man gyud mo maka baruga na. Kay inyo raman gyud ng pagbuot ng nasayop nga wa ra ba gyud giingon ditong nasayop. Di siguro mao na inyong giusob nakuratan. Nakuratan kay medyo safe mo na, di ba? Kay kung maingon mog nasayop, tung una ninyong pahayag nasayop Tomas, di mo kabarog yun na kay asa man diha giingon nga nasayop na kamo rin ingog nasayop. So di mo kabarog yun ng baruganan na mo nang mangita maglaing argumento may mog nakuratan. Kay murag makalusot-lusot mo na may isa gula pud giingon ditong nakuratan. O bisan pagaig nakuratan ang pangutanan, sayop ba itong giingon ni Tomas nga si Kristo Ginoo og Dios? Unya mo corroborate pa gyud na kay kato si Ireneo o si Polycarp pa to. Kato kong gikutlo sa laing video na church father, iingon man gyud siya nga si Kristo Ginoo og Dios. Di ba? So, atong ipadayon. Yung banggit doon sa aklat nila na hindi maikakaila ang pananalig kay Jesus bilang Diyos, hindi gayon sa simula yun. Ang sabi ng aklat nila, hindi gayon sa simula. Yung si Kristo ay Diyos. Yan ang malinaw, mga mahal naming kababayan. Kaya dapat kayong magsuri sa Iglesia ni Kristo. Huwag kayo agad-agad maniwala dyan sa mga dipensor katoliko, no? Maliligaw lang kayo, mga kaibigan namin. Okay.
wag ko no magsuri sa depinsor namo dito magsuri sa Iglesia ni Cristo. Mutuo ko ana sa Iglesia ni Cristo nga kanang naa sa Biblia. Dili nang Iglesia ni Cristo nila nga gisugdan ni Felix Panalo. Buto sabot adto tas Biblia. Okay. So kung ang gipasabot atong gisulat dito sa pare nga wa mutuo nga Dios si Cristo ang katong iyang gipasabot nga ang mga alagad, asa lagi sa Biblia? Asa gitudlo sa Iglesia ni Cristo nga naa sa Biblia nga dili Dios Kristo? Munang mudagan ta sa Biblia. Asa mas Biblia giingon nga dili Dios Kristo? Wala. Sa ato pa kanang naa nga Iglesia ni Cristo sa Biblia, way mabasa nga nagtudlo nga dili Dios Kristo. Asa man mabasa nga Iglesia ni Cristo nga nagtudlo nga dili Dios Kristo, kanang gisugdan ni Felix Panalo 1914. Sugod sa Pilipinas, kana ra nga Iglesia ni Cristo mo yung nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Kay kung mudagan sa Biblia nga Iglesia ni Cristo wa man magtudlo ana, sa to pa diay dili data basta-basta din mo tuo basta magdala og ngalan nga Iglesia ni Cristo o Church of Christ. Okay, dili man na magparehas na may Church of Christ nga gatudlo nga si Kristo Dios. Kana ding nas Biblia. Lain po tong Church of Christ nga dili katoliko katong kang Campbell, tuo po to nga Dios si Kristo. So kanang Iglesia ni Kristo nga gisugdan ni Felix Manalo, gatudlo nga dili Dios si Kristo. Dili na mao ang Iglesia ni Kristo nga nas Biblia. Di ba? Mao nang kung gusto sila nga makabigtan nila, moingon siya nga dito mo magsuri sa Iglesia ni Kristo nga iyang gipasabot nga katong gisugdan ni Felix Manalo. Kay klaro man go dito nga dili Dios si Kristo. Pero kanang Iglesia ni Kristo nga naa sa Biblia nga nahimong Katoliko, wala na magtudlo nga dili Dios si Kristo. Di ba? So, dili ra tataman. Okay, mubo ra man ta ni iyang video pero atong gi-expound no gayo. Gi-angulize na to pagayo, bali-bali pay aron wa siya lutsanan, di ba? So karon sa pagtapos moingon ko, Latigo Umandam akong amigo. Granting without admitting diretso. Kaya wa man pud gi-specify pare nga apil gyud ang mga apostol. Bisag gaisgot siya alagad. I-cross examine gyapon nato na be kung apostol apil anang gipasabuta nga wala magtuo nga Dios si Kristo. Asas Biblia mabasa nga ang mga apostol wa magtuo nga si Kristo Dios. So, hangtod sa sunod higayon, no? Kini si Veritas.